Nakalaag na ba ang tanan diri sa Alcoy Plaza Eco Park? Diin nindot kayo ilang mga nipahat, preskong hangin ug duol sa dagat, punan pa sa ilang swimming pool nga dili makapuol ug boardwalk nga dili ka maboard ug walk. Unya nindot pa jud kayo i-TikTok. Unsa pa may atong dugayan, ato nang sugdan. Hi mga guys, for today's video, nanuroy di mi ni Commander diri sa Alcoy Plaza Eco Park ug mangutana mo og igunsa ni namo basin amura ni silang igagaw. Bitaw aron makita pud ninyo og unsay naa dire kay basin naa pud mo'y plano manuroy diri diring dapita gisirado dayon nako ang kurtina aron dili sulaw unya dili pud ta makita time sa unsa man ni ayay for adults only man di ay. Og samtang nagtanaw ko aning warning sign, wala jud ko mahimutang. Og feel nako mura kog mahilantan og dili nako makita og unsay nasa likod aning pultahan. Maong agaw Alcoy Plaza Eco Park, palili ako gamaygaw. Giniagawa mo. Mao di ay kay ang ilang balkone nga wala pa mahuman. Paghuman nang gawas dayon me aron magpicture-picture. Og mao ni ang porma sa entrance kung gabi O di ba? Tsada kaayo. Ug ang ilang swimming pool nindot kayo ang vibes kay giduyugan kini sa mga maanindot nga suga nga naghatag og romantic nga ambience. Perfect kaayo para makapahuway og makabanding uban ang barkada, pamilya o hinigugma. Mga guys, manihapon day ta og dingdong. Bitaw, nindot pud ang vibes diri gawas sa among room mga guys. Kay gawas nga kusog ilang wifi, relaxing pa jud kayo lang atmosphere. Unya giduyugan pa jud og mga maanindot nga sunata. Pagkabuntag, sayo din mi nangurayag aron mo saksi og mutan-aw sa pagtuyhakaw sa adlaw. Butayarn. Sa unahan, naa na po'y watch your step nga warning sign na unsa nag-atras na hinuan. Uy, watch your head. Oo ba? Paghuman, naa na pod ko'y nakit-an nga ero, maong akong giduol, gitukoy o gihapoy. Kita na po kag ero dere. Kabalo ba mo mga guys nga ang energy nga matimahuan sa iro gikan sa tawo gitawag og pheromones? Makagamit sila sa baho sa pheromones aron mahibaw-an ang emosyon sa usa ka tawo sama sa kahadlok, kalipay o pagka-stress. Murag iyang ero oy. Nindot jud kayo tan-awon ang dagat sa sayong kabuntagon ug ang bidlisiw sa adlaw usa ka pahinumdom nga taliwala sa kangit-ngit. Adunay kahayag nga nagdala og paglaom alang sa tanan. Na namilit dayon ko ni dugi-dugi og akong gihapoy for the last time. By the way, mao din ni ang boardwalk nga akong giingon mga guys nga dili jud ka maboard og walk pero na board man kog edit, ako na lang gi-time lapse. Pag-abot namo diri sa tumoy, nakaingon jud kog nindot pud ang spot diri mga goy. Unya pabor kayo TikTok, timing kaayo, nakita mi aning sanga sa kahoy. Ug way dagang istorya, gisit up na dayon nako ang kamera. Pag okay na, gisugda na dayon namo ang pagbaylo sa among non-touch nga sagpa. Unya kung gutomon mo sa pagtiniktok or unsa man nga activity inyong gibuhat, ayaw ka balaka kay naaray Cafe Malaya nga mao'y makasulbad sa inyong mga problema mga guys. Manghabhab na ta guys. Pagkabusog nako, naghuna-huna na dayon ko nga maligo. Maong ni duol dayon mi sa area. Mao dayon ni akong giingon ninyo mga guys nga swimming pool nga dili makapuol. Pero makabukol. Maayo jong pagkarumbo sa akong ulo sa wall sa swimming pool. Literal nga ni utong jud ko sa kasakit. Lingaw jud kayo diri sa Alcoy Plaza Eco Park. Simple pero makahatag og peace of mind. Diri ko naka-realize nga usahay, maglingkod og magtan-aw sa nature, mao di ay ang pinakalami nga pahulay. Og kung nakaari na mo mga guys, i-share pod inyong mga picture diri sa comment section para makakita sad me sa inyong mga memories diri.
Unta mga guys, nalingaw ra mo sa pagtan-aw ani nga video ug ayaw na lang pod kalimot sa pag-like, share ug follow. Hangtod sa sunod na pod mga guys. Thank you for watching. Ampingats!